Sa kalasamahan og sanak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaagay niyo. Manaosok kanimo. Maayong hapon kaning tanan. Ngayong hapon, Father. Ug welcome nitong Santos nga Misa ani anak kita sa ikaupat, ikalima nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa hilom ato ihalag nato sa Dios ang atong mga personal nga mga pangabot. Uban sa intensyon sa atong Santo Papa sa misyon sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Sagasa sa maayong paglawas kinahanglan sa matag usa, ilabi na mga lubilihong katong parokya o batlang pamilya. Ato sa kinihalad alang sa mga panginahanglan sa atong mga kaigsunan nga nabiktima sa mga kalamidad. Ug anong mahimo kitang takos sa pagsalmo ting Santos nga Misa, inusulan to karon ang mga kasalanan atong nabuhat ug mga sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga maagahom mataran o kainyo mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot tunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong dakong sala. Busa nagamuyo ako sa Santa Maria kaunayng gulay. Sa tanang mga anghel o mga santo o kainyo mga igsuon, ari ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong takita sa Dios nga maagahom matanan o pasayluo sa itong mga sala, daron takita niya gadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong ni imong gugma. Ligo na kanunay sa imong panalipod kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan, mauman nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom, ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan, ug nga bistihan ninyo ang hubo inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan. Sa ingon mudanag sa inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamu pagdali, magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran, ug kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Ang Ginoo nagabanag-banag latas sa kangitngitan, usa ka kahayag alang sa buutan. Mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Mahigugma maayo siya alang sa tawo nga maluluyon ug manggihatagon. Sa tawo nga nagadumala sa iyang patigayon, uban sa katarong. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Dili gayud siya mabalhin, ang matarong mahinumduman kanunay hangtod sa kahangturan. Dili siya mahadlok sa daotang mga tako, malig-on ang iyang kasing-kasing, kay nagasalig siya sa Ginoo. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayud siya mahadlok. Kusog siyang muhatag sa mga kabus, ang iyang kaliwat mulungtad hangtod sa kahangturan.
ang iyang gahom ibayaw diha sa himaya. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsoon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako magamit og lawom nga mga pulong ug dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako ban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo, labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa, pag-anha ako kaninyo, huyang ako, og nagkurog sa kahad, og ang akong pagpanudlo pagwali, wala ko himua sa inasasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa, ang inyong pagtuo wala magbarog diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manakay niyo. Ang pagbasa sa atos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus bingon sa iyang mga tinunan, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang isalibay ug tunog-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan. Kundili ibutang gayud sa tungtunganan aron makadan-ag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadan-ag gayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atoa sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ka, O Kristo. Mayong hapon. Magdagandaghan man ta karon. Lingi ayong katapad, may hapon, ma'am, sir, sister, brother. Okay, buhi, way natulog. Sa mga kaigsunan sa ito, mga pagbasa karon naghisgot o asin o kahayag. Kung ato siyang tanawon pamalandungan sa ato ang pagkinabuhi matag-adlaw, unahon nato pag tanaw ang asin. Unsa man ning asin? Unsa may purpose nga dunay asin? Aron so ingon na sila gay na aron malami ang imong giluto. So pagtimpla, no? So mo na siya, no? Nga tapos
kung maggamos ka, maghimo ka ginamos, o maghimo ka og kanang buwad asin gihapon, no? Kung gusto ka nga ang asin ug ang buwad dili-dali madaot, so daghanon nimo asin, no? So na may gingon nila nga maghimo ka ginamos nga sinabado, no? So kung moabot og Domingo ang ginamos, madaot na ganda, no? Mao ba na siya? Sinabado bang ginamos? Uy, paminaw mo. Ingon na ba na? Kung maghimo ginamos, sinabado. Nga abot Domingo, madaot na siya. So sinabado sa apot pa gamay rang asin ang ibutang, no? Tabang-tabang siya, no? Nya tapos kung mulampas gyud na siya Sabado, madaot gyud na, no? So di kasagaran dili gyud na mulampas Sabado, duha ka adlaw, tulo ka adlaw, urot na, no? So ingon na makaigsunan, no? Nya tapos kung magpreserba ka, kung magisgot ka kuan kanang sa tawag na mangayam ka, no? Makuha kag baboy ra mo. So unsa man pagpreserba kung wala kay refrigerator, asin gyapon, no? So ibuwad gani sa Europe mao gihapon, no? Kanang ham nila naa gyapon hangtod karon, no? Ang pagluto sa aso smoke nga ham ya, tapos asin man sa siya, no? So haron dili dali madaot, so sakto gyud ang pagbutang sa asin, no? So mao kana siya makaigsunan, importante ang asin labi na diha sa kusina, no? Kung ang inahan magluto nya wa magtan-aw bana-bana sa asin nga iyang itimpla usahay, bingon moriak ang mga nangaon unsa man ni iyong cook ngano man, no? Mura man ig pagkaon para sa engkanto, no? Sa ato pa tabang, no? O unsa man ning pagkalutoan, no? Murag ang inyong cook duol kayo sa dagat, parat, no? So mga metaphor nga gigamit, no? So makaigsunan ang asin naghatag og dugang kalami sa pagkaon ug magpreserba sa pagkaon aron dili madaot. Ari ta sa kahayag, no? So unsa man ang kahayag? No, karon kamong mga minyo hapit ng Valentine's Day, no? Unsa may gusto ninyo, kahayag, kangit-ngit? Kahayag, ngay na misa na ko sa kilometro, tubag dayon ang mga bana, no? Kaya gusto ninyo, kangit-ngit, Father, no? So depende na, no? Kung ato na ni Boy Abunda nga pangutana, depende, no? Okay, so maka na sa makiksunan ang kahayag, magtabang ka nato diha sa pag-iwag kung anaa kita sa kangit-ngit, no? Og ang kahayag, magiya ka nato kung kita anaa usab sa kangit-ngit, no? Labi na kung naay mental depression, no? Labi na kung dunay daghang mga problema, no? So basin baya diha sa imuhang pagtimbaya o diha usab sa imuhang pagduol, pagpaminaw sa daghan niyang mga problema, ikaw mamahimong kahayag ngadto kanila, no? So makaigsunan ang kahayag nagiya o naghatag og direksyon, no? Kung naa ka sa ngit-ngit, musuod kag langob, so dunay mga signage, no? Kung asa padung ang exit, no? Sa matag signage gibutang ang suga, no? O pares na musuod ka sa tunnel, mugawas ka gikan diha sa kanang tawag ka tunnel nga mugawas ka dito sa South Reclamation, so taas-taas na siya, so dunay suga, no? Nindot na karon kay hayag kayo, sunod-sunod ang mga suga. So makaigsunan gigamit ni Hesus ang asin ug ang kahayag diha usa kini kasambingay diha sa iyang pagpanudlo sa mga tao. Ang gusto ni Hesus nga ang atong kinabuhi may sama sa asin ug sa kahayag. Nga sa ato pa mapuslan ang atong kinabuhi, mabag-o ang atong kinabuhi, mausab, matransform ug maghatag og kayuhan ngadto sa uban. Dili lang kita magkinabuhi alang sa atong kaugalingon, kundi alang usab sa atong isikataw ug para sa kayuhan sa katilingban. Balik ta sa usa ka tawo, no? Kung ang usa ka tawo nakasala, unsa may epekto niini? O pananglitan, no? Diha sa pamilya, no? Ang bana naningkamot gayud taon para matubag ang paginanglan sa pamilya, no? Mga anak sad eskwela og maayo, no? Tabang sa lihokon sa balay, pero ang asawa
kung nawala ng mga anak ka nag-eskwela ang banang trabaho na hibilin, no? Nga tapos sige kiskis sa kilay, no? Tapos make up, way dili manglaba, dili manghugas, adto magtungits, magmadyong, okay na siya. Kung ikaw ba na inigabot mo walay linoto, unsa may mahitabo? Aaway na, gubot dayon, no? Karon tapos sultihan, di isa na magpasulti, no? So abot sa ng mga anak, so mao na nagkatibuaag na, no? So usa ka tawo nga nagimog sa laod, tapos mapiktuhan ang relasyon sa managtiayon, mapiktuhan ang relasyon sa pamilya, hangtod manilingan ang kuan kagubot na sa mga maryog marites kasilingan, no? Unan og kuan ang istorya, no? Tibuok katilingban, gisumsuma na ang itabo, no? Hangtod ang tibuok simbahan, no? Sumao na siya makaigsunan ang epekto sa sala. Kung tanaw nato sa creation story, unsa man ang bitin ngadto ni Iba ngadto ni Adan, so mao na tudlo-tudlo, no? So kung nakasala ka, kinahanglan ang kunon siya. Nga tapos maningkamutan nga bagbag-o mag-usab, mangayog pasaylo o modawat sa sakramento sa kumpisal, no? So makaigsunan kay kung ang asin ug ang kahayag limitado lamang sa personal nga kaayo, kulang kini sa tinuod nga kahulugan sa pagkatinun-an. Mausab kini ang gipasabot ni Propeta Isaias sa atong unang pagbasa. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mao man nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom o papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabos nga walay puloy-anan o nga bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuonan? Klaro kayo alang sa Dios ang tinuod nga pagtuo dili lamang ritual o pag-ampo kundili buhat sa kaluoy o justisya. Sa atong panahon karon daghan kaayong kahimtang ug sitwasyon o mga panghitabo nga nagpadayag sa kakulang sa pagpakita sa pagkaasin ug pagkakahayag. Ilabi na sa isyu sa korupsyon, extrajudicial killing, human trafficking, drug addiction. Kung tinugyanan sa gahom ug pondo, motipas sa kamatuoran, ang katawhan may unang mga maapektuhan. Correct? Dili. Kahinay oy. Umurag diri ray nakadungog kamo diha. So mao na unang maapektuhan ang kinabag-ang katawhan. Usa niini kakapakyasan sa flood control project nga unta manalipod sa kinabuhi ug panginabuhian sa tao. Tungod sa kakulang sa integridad ug tinuod nga pag-alagad, kadaulan ang kabos, hapon ang biktima sa baha ug kadaot. Importante nga masabtan nato nga ang atuang nasinati nga kalisdanan dili silot sa Ginoo, kundili resulta kini sa tao nga walay kahadlok sa Ginoo ug walay gugma sa iyahang isig katawo. Busa ang pagtawag sa Ginoo dili lamang sa pagtabang sa mga gigutom ug pag-atiman sa mga masakiton, kundili usab sa pagbarog sa hustisya ug kamatuoran. Ang pagkaasin ug pagkahayag nagpasabot sa pagbarog batok sa dautan. Apan pinaagi niini mahimo kitang tinuod nga asin ug kahayag sa kalibutan. Hinumduman pa ba ninyo si G-Boy? Katong nag-viral nga batan-on sa Liloan. So 15 years old, tapos gisave niya iyang pamilya, pero mi kalitlag gibiyaan niya ang pamilya kay safe naman niya, tapos iyang salbabida, pero giluwas niya ang 50 katao diha sa baha tungod kay nagkaanam kataas ang tubig. So na-save niya ang 50 katao. Ganong gihimo man to ni G-Boy. Pwede naman siya magtikungkong na dito tungod kay grabe tugnaw, tapos naataas ang tubig. Pero iyahang gihikalintan ang iyang kaugalingon. Nakita niya nga safe naman ang iyahang pamilya, migawas niya sa iyang kaugalingon o gitabangan niya ang mga tao nga 50 ka buok individual nga nanginahanglan nga maluwas ni atong higayunan. So makaigsunan, hinaut unta ngayon ana usab ka immediate ang ato ang pagtubag
ilabi na sa panginhanglan diha sa tuong palibot. Ang pag-reach out sa kinabuhi, ang pag-save sa kinabuhi, ang pag-save sa pamilya. Ug sa atong panahon karon, daghan ang nanginhanglan. No? Ug hinaot pa man nga maingon ta nga mas tabangan pa nga among pamilya ug ako, hinaot ta nga mawala na siya nga prinsipyo. Kundili ang atong ipadagan unsa kaha kung si Jesus makita sa maong sitwasyon. Parehas ba usab kaha ni Jiboy o labaw pa ang iyang himuon sa gibuhat ni Jiboy? Maningkamot kita mga igsuon nga unta mamahimo kita nga asin ug kahayag ngadto sa uban. Mahindog palihog atong baguhon atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga maagahong matanan, magubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mamakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawat gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansag siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Ug iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak. Isimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pakabanhaw sa mga binatay ug sa kinabuhi sa umabot kalibutan. Amen. Nadungog na nato ang pulong sa Dios diha sa pag-ampo. Gunagop kita ngadto sa Ginoo dala ang atong mga panginahanglan ug mga panginahanglan sa atong kalibutan. Moingon kita, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sa iyang pagmantala alang sa hustisya, ang simbahan magdala sa kahayag sa pagtuo ngadto kanila nga nangita sa kamatuoran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran nga nawad-ag pagsali sa isig kanasod, mahusay sa mga paaging malinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa atong manggihatagong pagpaambit sa mga katinguhaan sa kalibutan. Masulbad ang kawadon ug ang inhustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang nanag-antos mahupay tungod sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, George Tibalyi Pare, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay magantihan na tungod sa ilang maayong mga binuhatan, samtang dinhi pa sila sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Sa hilom ato ihalagad to sa Dios, ang ato ang mga personal nga mga pangamon.
Dios among amahan, ang imong gugma milabaw sa tanan nga among gilauman o gipangandoy. Pasaylua ang among mga kasaypanan, ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dad-a kami subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahigsoon pag-ampo karon ako yung sakripisyo, dawato ng Dios nga mahan nga mga gahom matanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw nining panog bino nga inabang sa among kahuyag. Itugot ka mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos kamahan Dios katunhay mga gahom matanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o katanang gapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha siyang pagkabanhaw, gibuksyan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diha lang walay hunong nga awit sa pagdayon. Santo kayo ikaw, ginuwang tuburan ng kasantos, ipadalangin mong espiritu o pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo. Mipikas og mihatag inigadto siya mga tinunan og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawat nga itugyan alang kanimo. Kasamang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni gadto siya mga tinunan og mingon. Dawata kini og Panginong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini
aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip mga yan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gahong Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kami luwaso sa nangdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Araw tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kadunay sa sala ug mahilayo sa tanang kastamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunog. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kainyo, akong kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kainyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay.
Kini mo tumay ugmaong Dios ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, nagbuhat ikaw, nga managambit kami sa usa ka panog usa ka kalis. Itugot ka namo nga nihiusa diha ni Kristo, nga magmalipayon kami sa pagkugit sa pagbuhat, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo amo Ginoo. Palihog maglingkod ang tanan alang sa mga pahibalo. Una, aduna kita'y second collection para sa World Day of the Sick. Ikaduha, gidasig ang tanan sa pagsulat sa ilang personal miracle experience or answered prayers, pinaagi sa pangama sa mahal na Berhen sa Regna. Palihog ug tunol sa inyong isulat adto sa parish office. Ikatulo, padayon gihapon ang atong parokya sa pagpanawat sa mga gusto nga makadawat sa sakramento sa pagkumpirma na gidadog 12 anyos pataas. Ipahigayon kini karong Mayo City, 2026 sa alas 9 sa buntag. Kinahanglan lang nga mag-submit og birth certificate o baptismal certificate o parish permit kung dili sakop sa BDR parish. Ihatag ang inyong mga requirements adto sa parish office na ay mga seminar na ipahigayon sa dili pa ang kumpirma. Ikaw pa, giauhag ang mga parokyano nga adunay bininditahan nga lukay sa miaging tuig sa pagdala niini diri sa atong parokya. Palihog hatag kang Brad Chris or kang Brad Arnold sa sacristy. Ikalima, sa Pebrero 11, 2026, adunay pagkahimuon nga posisyon pagkahuman sa alas 5:30 nga misa. Adunay misa usab alang sa mga masakiton sa Pebrero 11, 2026 sa alas 8:30 sa buntag sa kasaulugan sa atong Berhen sa Lourdes. Ikaw no, Pebrero 18, 2026, Ash Wednesday, oras sa mga misa. Alas 5:30 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15 sa utto, alas 3 sa hapon, alas 5:30 sa hapon, o alas 7 sa gabi. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo marakay niyo. Idoko ang iyong mga ulog atong pagayon ng bendisyon sa Dios. Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo. Maghimulos unta sila sa gasa sa ibong gugma o makigambit sila niini sa uban.
o ipakailap nila kini sa tanang dapit. Kini among gipangayo sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa mga gahong nga Dios, samahan ug sanag sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo o magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahala ng santos nga misa, lakat ka mong isangyaw ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Happy Sunday!